ang Ginoo mga kaigsunan kay sa gihapon sa tibuok nga semana ang Ginoo kanunay nagauban sa matag usa kanato. Iyang i-preserve atong tagsa-tagsa ka mga laman ng kinabuhi ug niya ta karon dinhi sa iyang balay nga lampuanan aron sa pagdayeg sa iyang balaan nga ngalan. Tungod kay kini nga adlaw mga kaigsunan mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo aron kita mopahulay o gihimo kini sa Ginoo aron kita makapahulay mga kaigsunan. O mismo ang Ginoo mipahulay niini nga mga adlaw mao nga aniya karon kita sa diri mga kaigsunan nakiguban sa atong labaw makagagahon. So ang atong sentro sa atong promosyon karon mga kaigsunan evangelism. Kani ako nga promosyon mga kaigsunan magbubuo ra gyud ni kay limited ta sa time dayon ang nasainan gyud ani mga kaigsunan wala gyud dire. So dapat ready usab kita nga anaa diri mga kaigsunan aron nasa time padasig sa atong mga kaigsunan. So evangelism mga kaigsunan unsa man kini nga pag-ebanghelyo mga kaigsunan. So kita mga kaigsunan kabalo kung nasayon usab kamo kung unsa kini kabahin ang pag-ebanghelyo. Kay sumala ka mga kaigsunan aduna toy basahon dire kani nga verse mga kaigsunan umon ra kayo ni mga kaigsunan. Kung aduna may balang kasulatan mga kaigsunan pwede ninyo nga abrihan sa Mateo 28:16. Mao kani ang giingon ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan mga kaigsunan. Giingon dire ug ang nagulog usa ka mga tinunan ngadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Hesus. O sa ilang pagkakita kaniya ilang isimba siya apan dihay na nagduha-duha. So mga kaigsunan sa ato usab day nga ang pagpanundo aduna dita matingala mga kaigsunan nga aduna usab magduha-duha badirante dili na kana matingala mga kaigsunan tungod kay bisan pa kaniadto nga panahon adunay nagduha padayon mga kaigsunan o si Jesus miduol ug ingon kanila kanako ihatag ang tanang kagahom sa langit o sa yuta. So ang Ginoo mga kaigsunan kung kita magmantala di ay mga kaigsunan dili na mamuri mga kaigsunan tungod kay ang Ginoo maghatag kanato og kagahom niini mga kaigsunan. Busa nag-ingon diri ang Ginoo mga kaigsunan panglakaw kamo o himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. So ang Ginoo mga kaigsunan nagtudlo kanato mga kaigsunan sa pagpanglakaw pagsangyaw mga kaigsunan sa iyang balaan nga ngalan. Kay padayon pa mga kaigsunan nga nagatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang ato ra gyud tudlo mo kaigsunan ang tanan nga gisugo sa Ginoo kanato unsa man ang tanan nga gisugo mga kaigsunan nasayon nakita ni ana mga kaigsunan kabalo ko matag sa kaninyo nasayon sa unsa ang gisugo sa Ginoo mga kaigsunan. Naingon magsabi kaninyo o tanan ako ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ang Ginoo mga kaigsunan dili ka magburi sa atong tagsa-tagsa kakagalingon mga kaigsunan tungod kay ang Ginoo anaa di siya nag-uban kanato mga kaigsunan sa atong pagkatawhanon usahay natay kanang kalibo kanang kahadlok kawuri sa atong kaugalingon basin magkamunta nga unahon sa nako ni ako ang pagpanginabuhi mga kaigsunan kay kumusta na akong pamilya unsay kanunana sa ako nga
nakuan mga kaigsunan karon nga ihatagan sa Ginoo mga kaigsunan og blessings. Ako naguna-una ako advance na kay kuno mga kaigsunan nakay ko nga ala unsa kay ako ikuan na ka-sustain ana. Murag na nakaka-worry ba ito nga nagingon ro ako diba katigulangan nga kuan lisod kuno kayo ni naa na kay obligasyon. So mag-remind usab kanako mga kaigsunan makaingon usab na napo yung nasa kamuna magingon nga ayaw kabalaka kay naa ang Ginoo. So kung aduna dili gud ay ang Ginoo gud ay makigsunan naa gud ay siya magpahinumdum kanimo kaigsunan. Nag-remind siya kanunay nimo nga ang tanan nimong kabalaka dinhi sa kalibutan sa imo pagsangyaw pagsunod kaniya mga kaigsunan imo lang isalig sa akong kabamakadagahon. Pupot lang kita mga kaigsunan o magsalig sa kaniya mga kay siya ang naghatag sa tanan, siya ang tagya sa tanan, nasayod siya sa tanan mga kaigsunan. So ang ako may kapadasit kaninyo mga kaigsunan nga bisan sa unsa man mga pagsulay sa atong pagkinabuhi sa atong pag-ebanghelyo sa pagsulti sa kamatuoran mga kaigsunan pupot lang kita sa Ginoo kay siya ang tuburan sa tanan mga kaigsunan. Siya magauban kanato magalingon kanato mga kaigsunan sa nag-usap sa atong magagalingon aron kita makapadayon mga kaigsunan. So muduol lang kita niya mga kaigsunan murag na ako nga buhi nga pag-ampog mga kaigsunan kay wala tayo mahimo kung wala ang Ginoo. Malabay lang kita. Mao ra pa kapadasin ng mga tao. Okay. Happy Sabbath.